Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Dios nga labing gamhanan, simbahon ka Lord, himayaon, pasalamatan, pasidunggan, among ipasigarbo Lord ang imuhang kaayo, imong gugma, imong kaluoy. Ikaw Lord ang naghatag na mo og kusog, ikaw ang naghatag na mo og paglaom, ikaw ang naghatag na mo og kadaugan, ikaw ang naghatag na mo Lord labaw sa tanan, kaluwasan Ginoo. And Lord, salamat kayo sa imong padayon nga pagbubo sa imong grasya kanamo sa among matagbanay niining amo ang source of living kining Doros Group of Companies. Salamat kay Lord, and nituog mi Lord nga dili gid mi nimo biyaan Lord ang tanan nga nilaom og nisalig kanimo. Padayon gid nimong ubanan sa tanang higayon. Busa tan himaya og pagpasinugo amahan amo ibalik diha kanimo sa ngalan sa imong bugtong na anak na si Jesus uban sa Espiritu Santo, Dios na usa hangtod sa kahangturan. Amen. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. So makausap pa, no, ako ding iila-ila kung kaugalingon. Ako si Brother Jess, no? Jesus Luardo. And collaborator po ta sa gimbuhaton sa Doros, no? Kanang surrender to God, no? Ang pagtabang sa mga mga drug addicts nga makabalik sa Ginoo og makinabuhi og bag-ong kinabuhi ug mapuslanon nga kinabuhi. So ang atong objective mga igsuon nining ato ang recollection is usa ra gyud mga igsuon, no? Nga atong pangayoon sa Ginoo nga makabaton ta. We will gain the grace sa grasya to become active proclaimers and doers of the gospel of love. No nga mahimutang aktibo nga magpadayag sa ebanghelyo sa Dios, ebanghelyo sa gugma, ug kaning ebanghelyo nga atong isangyaw ato sang puy-an sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nangandoy ba ta ni mga igsoon? Hello. Gusto ba tang mahimong magsasangyaw kitang tanan? Whether we like it or not, it is our mission. Isip mga Kristiyano, isip sumusunod ni Kristo. No, matud pa na panultihon mga igsoon nga kung Kristiyano ka, misyonero ka. Amen? Na imong tapad, igsoon, naligi ay imong tapad, himtang interactive. Igsoon, misyonero ka. Amen? No, importante kaya na usahay makalimuta nga kita misyonero. Tungod sa kabisi sa kalibutan, tungod sa atong mga pagpangandoy sa mga kalibutanon nga butang, no? Tungod sa mga problema, no? Tungod sa daghang kayong mga kakulian sa kinabuhi, makalimuta nga kita gipadala diri aron pagpadayag sa gugma sa Dios, pagdala og himaya sa Ginoo diha sa gimbuhaton sa misyon. Amen? Matud pa ni Saint Damian, no? Si Saint Damian is kuha na siya, misyonero na siya. Nagmisyon siya sa island of Moloka, no, sa Hawaii. Ang iyahang gikuan nito kay nahimo na isla, butanganan na siya sa mga lepros, na mga sakit ug mga leprosy. And sa pag-adto niya didto mga igsoon, nagrecollection siguro sadto siya didto, giigna niya ang mga sanglahon. Insya nga, wala ko ni ari diri in order to ask the Lord sa inyong kaayuhan. Ni ari ako diri aron sultian kamo to tell you that God loves you. Hello. Kibaw ba tang gihigugma ta sa Ginoo? Kanang kaayuhan nga physical mga igsuon, kanang kaayuhan nga physical, temporal ra man na. Amen? Pero ang gugma sa Ginoo is eternal. Amen? Eternal ang gugma sa Ginoo. Pwede man tang maayo, no, sa atong mga sakit. Apan wala tay garantiya nga mabuhi ta sa kinabuhing, makabaton ta og kinabuhing dayon. Apan ang gugmas Ginoo is eternal. No, matud pa sa Salmo 100 verse 5 mga igsoon, ingon dito, the Lord is good and His love endures forever. Ang Ginoo maayo ug ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan.
Unsa may gusto ninyo, temporal o eternal? Hello, hinay man, temporal o eternal? Of course, gusto gitag ka ng eternal. And kung kita mga igsuon is magkinabuhi ta diya sa gugma ni Kristo is nindot kayo og plano si Lord. Nindot kayo plano si Lord sa tuang kinabuhi. Matod pa mga igsuon sa Romans 8:18, no? Ingon siya dito, consider that our present sufferings are not worth comparing with the glory that will be revealed to you. Yung kalinga itong mga kalisdanan kuno mga igsuon, wala ra ni sa himaya nga giandam ni Lord para kanatong tanan. Nindot kayo ang giplano sa Ginoo. And gusto si Lord nga we have to fix our eyes on that goal. And pag-acquire na to on that goal, going there is what ay laing buhaton but to do the mission. Amen? Ang kanigong atong kinabuhi, mubo ra kaayo. Hello. Kay ba mo nga mubo na lang kay ang atong kinabuhi? Ang atoa ko nung life expectancy is 60 na lang. Hello. Kinsa may nag-edad direk 59. Usa na lang katuig pag misyon na taon. Pagbuhat na sa misyon. If you are 55, you have 5 years to live. If you are 50, you have 10 years to live. Whether it is 10 or 5, ang pinaka-importante nga, makapangandam ta, aron kaning giingon ni Kristo nga, nothing compared to the glory, kaning atong mga pag-antos nga atong maagian mga igsuon, kung sa pagbuhat sa misyon, mo ni mo'y magdala na to nga to sa himaya sa langit. Hello. Maghisgot ag langit, dili gyud kay mo excited. Di gyud ta excited. Dapat ma-excited ta kay ngano man mubo ra kay ang kinabuhi. And heaven is eternal. Amen? Ang langit hangtod sa hangtod na gina. Extreme joy, everlasting kanang kalipay, enjoying the glory of the Lord. And kinahanglan pud nga ma-remind ta nga kitang tanan, importante po yung gain no? Nga ang edad, mubo na lang, o kitang tanan, mga matay. Hello. Matod pa sa John 5 verse 29, insya ayaw ka mo kahibulong, kay mo abot ang panahon nga ang mga mata minatay, mubangon, unya, ang mga nagabuhat og matarong, makabaton og kinabuhi. Ang nagabuhat og dautan, itambog nga to sa impyerno og magantos sa walay katapusan nga pag-antos. Hello. Naguol mo? Naguol mo o nalipay? Ug nagbuhat ka sa misyon, wa kay angay kagulan. Amen? If you are doing the mission of love, if you are living, gipuy-an mo, nahimo kang doers of the mission, di ka angay maguol. Apan kung wa ka nagbuhat sa misyon, angay gyud kang maguol. Ang langit perting ninduta no, matud pa ni San Pablo. Matud pa ni San Pablo mga igsoon. 1 Corinthians 2 verse 9. Wa pay mata nga nakakita, wa pay dunggan nga nakadungog, wa pay hunahuna nga nakatugkad kun unsa kanindot ang giandam ni Lord sa mga tawo nga nisunod kaniya. Wa pay mata nga nakakita, wa pay dunggan nga nakadungog, wa pay hunahuna nga nakatugkad. Kanang pinakanindot nga inyong nakitaan mga igsuon, nakitaan na ninyo na. No nindot kay ang kalibutan, no kami mo biyahe man mi at tumig kamutis, mulabang mis dagat, labi na ka ng wagyoy bawd mga igsoon, kita nimo perfect kay ang horizon, yung ka wow, diduta sa gihimo sa Dios. Apan nakitaan na nato na nindot lagi pero nakitaan. Apan ang giingon ni San Pablo, wa pa nimo nakit-i. Hello. Ang kanindot sa langit, wa pa nimo nakit-i, and it will be an eternal joy mga igsoon. Wala na gihuno nga kalipay uban sa Ginoo. Kung nagbuhat ka og matarong sa may tabo, mabanhaw ka og maangko nimo ang kinabuhi. Ang kaning reality of the resurrection, agay gyud nato ning hibaw-an kay makalimot man ta nganong dili man ta excited sa langit.
Di ta excited sa langit, gatuot ta nga, igato na to dito, espiritu ta, magbinanggaay rata, di ta maglusot ratag mga bungbong. No. We will all be changed. Makadawa ta og resurrected body kitang tanan. Mabanhaw, dautan og maayo. Mabanhaw, meaning makabaton ta og resurrected body. Kani ba? Ngano di man taganahan mo biya sa kalibutan? Lami mo gayo, no? Cake, no, mga tagas kay sugar, lami kay inom og coke. Kani lami kay ihalog, lami kay gigakos sa to mga anak, di ko taganahang mo biya sa kalibutan. Amen. Lami nagdaghang kay kag kwarta. Nya sige lang kag lipay-lipay, lingaw-lingaw, nakalimot ka sa misyon. Perting lipaya, lingawan nimo. Mauni sa hinungdan nganong dili ka ganahan nga mobiya sa kalibutan. Apan kung matunas na ni, unsa na mo lami bugnaw perting ginutong bugnaw, wa na gyud tay mahimo. Amen. But ang Ginoo naghatag natog assurance that we will have our own resurrected body. In the resurrection day, we will rise, mga igsoon, with all the senses. Makakita, makaimot, makasimot, makatilaw, makagakos, mubati, malipay. Masinatin mo kung unsa kanindot ang lugar imong masinati because you have all the senses. Makakita man ka, imagine, makita nimo ang Dios, a perfect loving God, makita nimo ang iyang kahayag 10,000 brighter than the sun. Perting hayaga, wagay malilong sa matas Ginoo, grabe kahayag ang himaya sa Dios imo makita didto. And ingon si Lord, si Jesus, mag-una ko ninyo didto. In my Father's house there are many mansions, and will go ahead of you in order to prepare a place for you. Para kung asa ko, tuasan mo. Naghatag siya assurance o kumbira nga siya dito. Mga unta magkumbira, di tayo excited mo. Diri lami kayong ikumbira. Kaya nga naman, makatilaw manggudta. No, lami nga naatay kanang kuan, no? Kanang mga paklay, dinuguan, kalderita, pasan lami luto sa tao, pero dito luto sa anghel. Kumbira mga igsoon. Makatilaw ta. Ingon si Kristo dito, mag-inom ta dito og mga bagong bino. Iwa na dito'y mahubog. We will enjoy diri, magsuka-suka ta dito. Tagaan ta sa perfect nga bino, di kita mahubog. We will always be happy. Di ay hunong nga kalipay mga igsoon. Hello. Ganahan ta mga to. Karon dayon, kung masabtan nimo ang kamatuoran, di gyud ka mo dili. Amen? Di ka mahadlok nga mamatay. Pero di ka kaybaw ana, di ka kanindot pa diri Lord oy, no? Daghan ba intaw kay kog anak Lord? 7 ka buka kong anak ay taon Lord, kay ganahan pa kong kita nga mo graduate sila, mga sawa sila, ganahan pa kong makita sa kong opo, ganahan pa kong mitanaw sa kong sungkod. Daghan kay taog mga kuan rason ba nga di ta gutong maadto, pero og nakaybaw ka on the reality of the glory in heaven, di gyud ka magdumili mo adto eh. Amen? Pakpakan na to ang Ginoo mga igsoon. And on the other hand, wa man ka nagbuhat sa misyon, 59 na imong edad, wa gyud ka nagbuhat sa misyon. Wa kay simba-simba, di ka magrosaryo, wa ka maningkamot sa imong mga anak nga moduol sa Ginoo. Sige lang kag scatter, sige lang kag tigbakay, sige lang kag hubog-hubog, sige lang ka dito usa masyaw. Sige lang kag unsa na kanang kuan, tulo ka numero na. Swertres. Wa man ka nagbuhat. Hello, igsoon, this is a serious reality. Mabanhaw ka, apan unsa may mahitabo nimo? Mabanhaw man ka, you will have the body. You have the senses, makita nimo, masimhot nimo, matilawan nimo, madungog nimo, na makay senses. Itsa ka nga tos kalayo sa impyerno, nung matod pa sa pulong sa Ginoo, the lake of fire. Naan ko ni mga dito nga dili, mga matay, mga igsoon, og nanimaho, og asopre, og grabe yun, kag worst ang kahimtang. Ang kapait, kaya nga naman, buhi mo ka nga iitsa. Reklamo man gani kaganig pertik inita, mga gani nga 38 degrees. Inita na Lord, oy. Imagine the lake of fire, and it will be an everlasting suffering. Wala na'y paglaom. Amen? Hello. Tinuod ni, oy. Tinuod ni. Muna nga siguruho na to ang atong kinabuhi.
nga karon pa lang daan mangayo ta sa grasya sa Ginoo nga maangko nato kining grasya nga mahimutang aktibo nga mahimong proclaimers and doers of the gospel. Pakpaka nato si Lord mga igsoon. We are all missionaries. Misyonaryo ta. Di asod sa atong banay, misyonaryo ta. Di asod sa duro sa imong tong trabahoan, misyonaryo ka. Si mga higala nimo, misyonaryo ka. Sa talang tao nga imong hikahimamat, misyonaryo ka. Apil sa imong mga kaaway, misyonaryo ka. Amen? Meaning, you are a proclaimer of the goodness of God. You are a proclaimer of the love of God. Ikaw mo'y magsangyaw ka sa kaayo sa Ginoo, sa dakong gugma ni Lord nga amazing kayo ang gugma sa Ginoo. And this is our mission. Sayon ra kayo. Hello. Perting sayo na. To proclaim the gospel of love. Atong ipadayag ang ebanghelyo sa gugma sa Dios. Amen? Hello. Ganahan tang magmisyon? Gugma sa Ginoo ba nga maghatag nato og paglaom nga bisan pa man unsa ang imong kasalanan, unsa ka kahugaw mga igsoon, unsa ka kadautan, ni ay paglaom diha ni Kristo kung muduol ka, mudangop ka diha ni Kristo. Amen? Bisan unsa pa man nga problema, kalisdanan nga imong maagian, di ka angay mabalaka. Kay nga naman, naa ang Dios nato. He is omnipresent, nag-uban siya, nakakita siya mga igsoon. But the Lord allows us nga mag-anto sa da, no? Dili man yun sayon. We are raging against the tide. Ang pagbuhat sa misyon, dili sayon. Ang pagbuhat sa misyon, daghang kay kag mga kalisdanan because we are raging against the tide. Tide sa kalibutan. Pwede ra magugug ka nga, dili ka mo mulangoy batok sa sulod, pwede ra kang magpa daghang kay tao ana. No? Nagpa-utaw-utaw lang asa dadon. And ultimately kay bao kita adto jud ka sililo padong if you will not rage against the tide. Amen? Mao na mga igsoon, nindot kay ni nga mensahe nga kita mo'y maghatag og paglaom nga naagyud di gyud kaangay mabalaka bisag unsa pa nga klase nga problema tawag sa Dios. Gihigugma ka sa Ginoo. Bisag unsa pa kadautan mga igsoon, ako mga igsoon, I've been in drug abuse for more than 10 years. Drugging ko, kawatan, abusado, dili kasaligan, mga igsoon. Ang akong kinabuhi, sige lang yung pangawat, kaya nga naman, wa man tayo panginabuhi, di mangawat, ratasod sa akong pamilya, sa among pamilya, ang akong wa maprinda, ang ako na lang lula. Baligya ang tanan, unsay makitaan, ibaligya. Sigig pamakak, sigig pangilad. Muna akong kinabuhi. Upon the time nga nakabaw ko, naghigugma ko sa Dios, sustinduta madining mahigugma tas Ginoo, makabaw ta, nagihigugma tas Ginoo, pating ninduta. Imagine, ang creator of the universe, magmumugna sa tanan, gigikanan sa tanan, Dios nga labing gamhanan, nahigugma na to. Dako kay na nga pribilehiyo na to, mga igsoon. Muna nga, naagyo'y paglaom, no, na ako'y mga kauban sad, nga kung kikaw makadawat ka og paglaom, nakakay kasinatian, naka-witness ka nga buhi ang Dios, batinudanon ang Dios, may mo sa kang instrumento nga makahatag kag paglaom sa uban. Unya sa ko'y kauban pod nga katong adis-adis pod more than 25 years, ang iyahang papa, grabe kay gikawatan, gihurot, baligya tanan, gi-withdraw ang accounts bangko 500,000, gibaligya ang ilahang pagong, gibaligya ang tanan nilang butang. Ug wa na nahimo siya man mo tipalit og tambal. Nya injection man to. Injection man ang tambal. Injectionan yag tubig ang niyang papa. Kay para lang makasuyop. Pero yung dautana and ultimately wa na gyud siya mabaligya, ang oxygen sa iyang papa yang gibaligya. Yung sa may nahitabo, patay ang iyang papa. Apan sa may nahitabo sa dihang niduol ni Kristo. Bungkag ang pamilya. Why pagsalig ang iyang asawa kay 12 years nga gabing gaantos ang mga anak perting paantusa kay ikaw good may breadwinner sa pamilya unta. Ikaw may mag-provide sa imong mga anak niya. Wa ka maghimo sa imong responsibilidad perting lisura. Apan tungod sa gracias Ginoo, nidangop ni Lord, ni embrace sa mission to preach the gospel and to live the gospel. Na-restore ang pamilya perfectly.
ug karon aktibo kayo. Padayon nga nagsangyaw sa grasya sa Ginoo paglaom diha ni Kristo dito sa mga prisuhan. Actually, ang El Elyon community, ang among mission is mga prisuhan, BGMP. BGMP, lock in prison, no, na BGMP abot mig BGMP Talibon, BGMP diha Mingranilla, BGMP Argao, rehabilitation for youth, kanang mga lock in prison, naliluan sa Badjan, Alegria, kana sa Argao mga lock in prison, niya kanang mga home, mga shelter for abused women, no mo na atong gi-reach out. Aron unsa may mission nato, tagaan nato paglaom, isinggit nato didto nga naay paglaom ni Kristo bisag unsa ka kahugaw, bisag unsa pa kapula ang imong sala mga igsoon, kung mudangop ka ni Kristo, paputiun niya ang imuhang kalag sama sa kaputi sa niebe. Paglaom na, bisan pa kag rapist pa ka, mag-rape pa kag 20 ka buok mga igsoon, nga patay ka, napakay crime against humanity. The moment you come to the Lord sincerely, muduol ka, mo embrace ka on the life of repentance, na ipaglaom diha ni Kristo. Hello. Mura mamog ng aluya. Na ipaglaom diha ni Kristo. Amen? Pakpakan na to ang Ginoo mga igsoon. And this season of Lent, this is the time to meditate on the love of God. Amen? Dili lang sa atong sala, unsa kadako, ay dako, yung sala, ay no, magmahay yung Lord. No. Ang atong i-meditate, atong ilhon, atong yung kinahanglan makahibaw kita, we could understand clearly, unsa gyud kadako ang gugma sa Dios diri kanato. Amen? Ay paghuna-huna na imong sala. Kay kanang sala mga igsoon, the moment ka mo duol kas Ginoo, papas na tanan. Amen? Namatod pa sa kanta, unsa gingon sa kanta? My sin is great, your love is greater. You know? Who could separate us now? Ang akong sala, dako kayo, pero ang gugma ni Lord, mas dako pa sa akong sala. Kinsa may who could separate us from the love of God? Wag yoy makaseparate nato from the love of God. Amen? Pakpakan na to ang Ginoo. Mga igsoon. Muna nga atong gospel karon, no, in the season of Lent, all about love. Ang atong coming na gospel this Sunday is about the woman caught in adultery. Nga batuon na unta siya kay ngano man nasakpan man siya nga nanapaw. Niyon sa may nahitabo. Kinsa may naghatag niya paglaom? Kinsa may nipasaylo siyang sala? Si Kristo nangwinta ba siya? Ikaw sus pakauwaw lang ka. Katikistam na unta ka. Charismatic man unta ka. Ngano man gibuhat pa man nimo? Gisita ba siya sa Ginoo? Hello. Kita ra ba ingon ana ra ba ta? Amen? Musita ta. Ikaw sus. Wa na kay naong iatubang sa Ginoo. Apan ang Ginoo wag gyud siya musita. Unsa may gingon niya? Nabay ni condemn nimo? Ako dili ko mo condemn nimo. Grabing gugmas Ginoo. Hello. Grabe kay ang gugma ni Lord mga igsoon. Ang grasya sa Ginoo is abounding gud na siya mga igsoon. Murag usa ka kung ang atong sala is murag gyud kanang gamay kay nga bato on the great body of ocean. Itsa na nimo dito wa gyud ay di gyud na mo create og kanang kuan kanang splash kung muduol ta diha sa Ginoo. Last week unsa may atong gospel? The gospel of the prodigal son. Giusik-usik giwaldas ang kwarta sa iyang amahan. And then, coming to his senses, kibaw siya. Uy, naidaghan dito sa kong amahan. Kibaw yun siya nga ang iyang amahan. Grabe ito kabuutan. Kaya nangayo gud sa siya yung bahin. Gihatagan ra gud siya. Grabe kabuutan. Naka-realize siya, nibalik siya sa iyang amahan. Kung sa may gibuhat siyang amahan, reject siya. Layo pa galing. Nagdagan ng amahan. Anda mga mugakus kay gimingaw sa iyang anak. Gisuluban og panindot nga bisti. Gisuluban og singsing. Gitagaan og authority og balik. Hello. Gigasto na ang iyang bahin, gitagaan na sa authority. Hello. Gigasto na imong sweldo, wa nimo girimit sa imong asawa. Apan diha ni Lord, tagaan kag balik og authority ni Lord.
nga magpadayon gihapon ang imong panginabuhian. Amen. Pakpakan nato ang Ginoo mga igsoon. Grabe gyud, no? Grabe gyud ang kanigong gugmas Ginoo. Basta ato lang ni masabtan, makausab gyud sa atong kinabuhi. It was more than 25 years since I embraced the love of God, na appeal ko sa charismatic renewal. And until karon mga igsoon, faithful gyud ang Ginoo. Amen? Numatod pa, John 14:15 to 17. Those who love me will do my commandments. I will ask the Father to give them, and I will ask the Father, and the Father will give them the Paraclete, the Holy Spirit, who will never leave you. Dili mubiya nimo. Amen? Dili man perfect, pero di yung kabiyaan. Tao man ta, masipyat maghapunta, mubagulbol maghapunta, makasulti maghapunta, dili mao, apan di kabiyaan sa Ginoo. Amen? Makarealize ra gyud ka. Ubanan ka ni Lord, mga igsoon. This is the promise of Jesus nga He will never, the Holy Spirit will never leave you. Yun ana ka, pulido ang kabag-uhan nga ihatag ni Lord kung masabdan nato maayo. Klaro na to ha, nga masabdan gyud nato ang gugma sa Ginoo. And in this mission, usa ang ato ang gikinahanglan ra gyud. Hello. Lig-on nga pagtuo. Lapad nga pagtuo. Ilingi ay imong tapad inaigsuon. Kumusta naman ang imong pagtuo? Lig-on pa ba? Lapad ba ang imong pagtuo? Hello. Ang kuna lang ko sa dili na kay lig-on, brad, oy. Wala mo ko si masimba, brad. Sige na lang ako tigbak kay, brad, oy. Sige na ko hubog-hubog. Ang kuna, di ba? Di mo ka makabaton o kabag-uhan kung di ka mo angkon. Amen? Nganong dili man sa mo angkonon, nga wa may malilong ni Lord. Wag yoy, matago sa Ginoo. He is omnipresent. Pinakailawom na nasong kasing-kasing atong gitaguan, duay malilong sa Ginoo. Makita niya ang tanan. And unsa maning pagtuo? Ang kaning pagtuo is ang ato ning response sa atong pagkaila nga ang atong Dios mahigugmaon. Sa pananglitan, sis, kung higugmaon ka sa imong bana, unsa may imong buhaton? Praise the Lord. Atong pakpakan si Lord. Maunay pagtuo. Naklaro nimo ba? Ang pait wa ka kay baos gugmas Ginoo. Mo na nga dili sayop, mga short ang imong response. Dili pulido ang imong response. Apan kung makibaw ka sa gugmas Ginoo, unsa kadako ang gugmas Ginoo, mahimo sang solid ang imong pagtuo. Mahimo sang solid ang imuhang gugma. In John 14 verse 15 nagaingon, ang nahigugma nako nagabuhat sa ako ang mga sugo. Imusunod na siya. Kay kung tinud-anay gyud ka nga nahigugma, magbuhat gyud ka, mutalikod gyud ka sa imuhang mga daotang binuhatan. Amen? Unsa man day ang mahimo sa pagtuo di kay usahay sige lang tag hisut og pagtuo pero magudahon na ta unsa man gyud mahimo sa pagtuo. Akong first slide. Unsay giingon? But those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not faint. Ang tao di ay nga naitinud-anay nga pagtuo sa Ginoo will always have renewed strength. Yes, lisod kayo ang pagsunod sa Ginoo. Daghang kay tag mga kalisdanan, daghang kay mga problema. Lisod kayo ang pagsabot sa atong bana nga adis-adis, pagsabot sa atong bana nga palahubog, pagsabot sa atong bana nga sugarol. Lisod kay na atong anak nga balaslukon. Lisod kay na pagbuhat sa misyon, kapoy kay na kanang musimba ta, kapoy kay arirakoy, kamo na lang nito, iampo na lang kog apil. Di ta mo apil og charismatic, di ta mo apil og kanang mga prayer meeting, Bible study, wa gyud ta enthusiasm. Apan kun ang tao nga naay pagtuos Ginoo, he will always have renewed strength. Yes, kapoy kayo, but every day bag-o ang imuhang kusog, bag-o ang imong gahom, bag-o ang imong kadasig kung tinud-anay nga naa kay pagtuo sa Ginoo. You will always have renewed strength.
bisan unsa pa ka grabe nga kalisdanan, you will always have renewed strength. Amen? Naba mo'y kalisdanan? Bitaw, you will always have renewed strength. Mauna siya gihatag og assurance. And they will soar on wings like eagles. Nganong eagle? Nganong unsa man ang eagle? Ang kanang eagle, makalupad kuno na siya, 6 hours way tugpa-tugpa. Hello? Usay karon gi-justify na lang. Ay para ma-extend yung oras ay kinahanglan gamit ng shabu, okay lang 'yun. Yawa, ang yawa mo may gisalingan dili man ang Ginoo. Mo extend sa trabaho aron mo na mo'y gihimong rason nga mo gamit og shabu. Hello? Gusto kang mo extend sa imong trabaho? Ligunay mo pagtuos Ginoo kay bisag wa kay katulog-katulog, you will soar on wings like eagle. Pwede ka mo overtime 6 hours every day. Bitaw, you will soar on wings like eagle. And easy kayo. Ang problema kana ganing unsa man ang eagle nga nanas dito sa kuan panganod. Ana dito unsay tawag kana? Tataas. Lisod ang kinabuhi. Lisod ba? Unsa may kahimtang sa eagle nga naglupad-lupad? Lisod kayo? Iyahay kayo, gauban-uban naman na siya sa hangin. Pwede mang ninduta. Sometimes maghuna-hunata nga, lisod kayo. So may lisod. Nga di man ikaw may muhimo for yourself, it is the Lord will do things for yourself. Amen? Mao na ang grasya. Wa man tay mahimo gyud sa pagkatinuod, wa gyud tay mahimo. Wa tay mahimo sa atong kaugalingon kun way Dios ang atong kinabuhi. Apan kung naay Dios ang atong kinabuhi, dako kaitag mahimo. Amen? Pakpakan nato ang Ginoo. Di mo mangutanan ako, ikaw Brad, na kay problema? Hello? Na kay problema? Pero hindi ka nagproblema. Dili sa yun ang mag-lead o ang ministry. Mga kauban ni mo. Nga pating lain-lain kinaiya. Lisod kayo pag meet both ends. Lisod kayo na siya. Apan, we will always have renewed strength. Amen? Na kung naa kay renewed strength, ang kanasang imong mga tao nga imong gikauban, makabaton sa nag-renewed strength. Dili ka mabugatan mo na nga mahimong sayon ang tanan. Pag apil na ko renewal, duol na ko sa Ginoo, daghang kay kong kalisdanan. Una, ang akong ikaduhang anak si Jelay na diagnose og leukemia. Mo na una na kong kuan, mo na napa nako sa pagsunod nako sa Ginoo, pag-embrace nako on the mission, embrace nako as doers of the love of Christ. Na diagnose si Jelay og leukemia. And then ang na-diagnose og leukemia, natagak na sad sa mangga. Hello. Ang mangga, yuta ko diha tanan, nialagi ni Siwil nga bato. Usar jud ka bato ni Siwil. Igo gyud yang uso dire, buak yang mandibol dire. Buak ang mandibol. Ingon ang doktor, sayon na kay ni. Ato ring ruskahan dire. Hello. Sus kay di pa dito mao. Ang akong kinamaguwangan ni eskwelaang seminaryo, may good tindot yung tumong kay maatog seminaryo good aron makabaton og makaserve ni Lord. Susun sa bang paghitabo ang natagak man sa second floor, na-fracture man ang ulo, naghematoma. Mangundang na ta? Natagak. Ang ako nasang si Inchong, ang akong second to the last, natagak. Bali sa dihagyod sa katubangan, nagbitay na gyud. Ikaw man nag-ana na, Papa. Unsaon na lang ko ni pag-beatbox pa din ako ka-beatbox. Gamay na lang gyud kayong ugat ang nagunit diri. Pos gipang tagak. Salamat sa Ginoo kay dili ang amahan mo gitagak. Pero masakit mo ang imong anak. Pero ay mo kahadlok oy. Nga gituyo nga gipanish ko sa Ginoo, ay mo ayaw. Ay guna-una ang tanan nga panghitabo sa kinabuhi. If you understand the love of God, di gyud ka maka-blame sa Ginoo. Amen?
Disgrasya, ako pong si Eliza, na-crush po dito. Puros na nga-crush. But, kung naa ka ni Lord, di jud ka angay mag-uol. Makahilak man ka, pero dili hilak nga way paglaom. Mo atubang jud ko isip amahan. Ako yung buhaton, matubang jud ko sa altar, mohilak ra gyud ko. Ikaw gyud akong gisaligan, Lord. Kung imong kuhaon, kuhaa, pero mohilak gyud ko. Salig gyud ko sa Ginoo. Niyon sa may nahitabo. Niundang ko sa renewal. Samot nun nga nilig-on ang akong kinabuhi. Kaya nga naman, dito sa mga dagko kay nga mga problema, nakita na ko nga buhi ang Ginoo. Si Jelay, nadayon sa leukemia, yung na miss doktor, last na lang ni nga laboratory, mo ni magpakita nga kuha na gyud. Confirm na gyud, leukemia na gyud yung anak. Gatudtud mi sa kong asawa pagkuha sa result. Kay kuha dito eh. Kuyawan mi mo. Kisabay, di makuyawan. Nya, pila to edad si ni Jelay ma? 7? 6? 5? 6 years old. Kuha na mo. Dang, pagkuha sa resulta, just an ordinary mineral deficiency. Pakpakan na to ang Ginoo. Katong akong encounter, nagligon ko itong pagtuo. Nintagak naman sa tos Jelay. Dito mi sa ospital, nagpa-admit mi. Ingo man dito, dadog Manila, kay ato dito operahan. Nyawa mi kwarta. Wapa tayo negosyo ato man, no? Nanay negosyo. Bitaw kanang dili lisod jud kay pinabuhi kay nag-work pa ko sa Metrobank. Pilar gud ito sweldo. Amen, akong asawa just an ordinary housewife. Nagpaabot ra pud nako. Perting lisura. Wa mi musugot. Ingon mi nga salig lang tanis Ginoo. Inadok, musayl lang mi waiver, mangguwa mi. So ha? Mangguwa mo? Itanaw na ko na fracture ang iyahang bukog diri gyud, kita man gyud sa X-ray, pero wa man hiwi yang naong. Ingkulay mangguwa ta. Ato lang ning isalig sa Ginoo. And praise the Lord, after 1 year, giibtan siya siyang bag-ang. Wa gyud mohiwi ang iyahang naong. Pakpakan na to ang Ginoo. Katong natagak nako nga anak si Brent, pag-admit ato, sus kay ako kay may pagkatalawan po ko ba, pero ako argue nga kasing-kasing ko, bahala na nig magulay na akong anak, di gyud nako ni paoperahan. Kay mangutana po ng doktor, mangutana ka doktor, dok unsa may assurance and dok, adi po ka kapasalig ana, kay ablihon ko na imong ulo. Ingko nga di ka kapasalig. Bahala nang magulay, di nako paoperahan. Pero kani akong asawa kay mao man ni akong kalig-on pod, no. Siya man gyud moy kuan. Wa gyud ko nya magsunod-sunod ra pud ni sa nako. So, ingon ang doktor, gini mis doktor, kung dili ka magpa-opera, dadain na imong anak dito sa ICU. Bantayin ni dito, kay di na ko mag-doktor ninyo. Gahi gapon kay ko, nga, sige dok, magpa-ICU mi, akong giubanan. Dito ko sa iyang higdaanan nagpaabot. Gitauran siya og katong mga kuan, aparatos, mga equipment. Sus kay, pagtaod yun, ang iyang heartbeat, 50 na lang man. Tingog na ba? Sa delikado ang imong anak. Kung muubos pa na, sigurado gyud mag-cardiac arrest imong anak. Sus, dali anak ko tawag ako asawa. Magpa-opera na lang ta. Pero grabe kay kamatinudan lang Ginoo. Kay kana si Dr. Wyben Briones, perting bisiha na kay sikat kay nang neurosurgeon. Perting bisiha. Pero during that time nga nanginahanglan akong anak, naaragyon siya diha sa ospital, naaragyon siya sa operating room. Mao to pag-ingon nga isulod. Sulod ra gyud dayon. Nya ikahuman. Rosaryo na gyud mi. Sige, sugod na tag rosaryo. Actually mga igsoon mao gini mo ako nang i-insert ha. Kanang pag rosaryo, proven na gyud nako na nga grabe kay nakakusgan. Kay kani ako mga anak 7 ka buok, every time igsulod sa kong asawa, magrosaryo ra gyud ko. And wa gyud palpak. Successful gyud. And the rosaryo san mi, dito during the time sa surgeries kong anak, perter yung dalia. Niguwa akong anak, sus, si Wyben Marius, pwede mo nagdakua. Nakahalog jugong Wyben Marius, salamat kayo. Faithful ang Ginoo. Amen? You'll always have renewed strength. Bisag unsa kadaghag kalisdanan, giandam na ka, andam mo na kas Ginoo, kanang mga kalisdanan, ayaw gyud, huna-hunaan na, nga,
kuan na siya, silot na siya sa Ginoo, na ay purpose ang Ginoo sa matag kalisdanan sung kinabuhi. Discover the reason nga nung nakay kalisdanan. Amen? No, dagaan kag anak nga kuan kanang kuan kayo, kanang maldita kayo, basog maldita sa kay ka. Basog gitest ang imo gibaguhon kani baguhon tani kay maldita kani dagaan sa tan anak perting maldita ha. Hello. Maralag komedya. No. Pagpaka na to ang Ginoo. Sige, no? Mao na. Ya kung wa tay pagtuo, di ta kalahutay sa mission. Importante kayo. Unsa kay toy pundasyon sa pagtuo? Clear knowledge of the love of God. And then kay kibaw mo kang gihigugma unsay mahitabo? Higugmaon sa nimo ang Ginoo. Solid sa nimong higugma sa Ginoo ug magbuhat ka sa iyang kabubuton. Munang kinahanglan gyud nga ligon ang atoang pagtuo. Amen? So karon atong sabton, atong ilakbit unsa maning gugmas Ginoo. Hello. Ganahan ba ta makahibaw unsa ang gugmas Ginoo? Sayon ra man ka ini. Wala lang busahay, di lang nato taga-agbili. So unsa may gugmas Ginoo? Ang gugmas amahan. Next slide please. John 3:16, very common. Common kayo nga verse sa Bible. Ultimo mga bata maka-memorize. For God, atong dunganog basa. For God so loved the world that He gave His one and only Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. For God so loved the world that He gave His only Son. Kay bao ba mo kung unsa kabililhon si Kristo sa amahan? Hello. Si Jesus is His greatest treasure. Pinaagi ni Kristo nahimo ang tanan. Walay nahimo nga dili pinaagi sa ngalan ni Jesus. Ingon ana ka grabe ka pinangga. Gihimo ang tibuok universo sa ngalan ni Jesus. Ikaw gihimo ka sa ngalan ni Jesus. Nakabukay mong mata sa ngalan ni Jesus. Hello. Nabuhi ka tungod sa ngalan ni Jesus. Grabe ka bililhon. The greatest treasure. The only treasure of the Father. Wa niya hikaw. Iyang gihatag. Aron abton ka. Aron luwason ka. Aron makabaton ka og paglaom, aron makabaton ka og kalipay, aron makabaton ka og kalinaw sa imong kinabuhi. Hello. Unsa man ang klase nga gugma? Amazing. Awesome. Kaya ba natong ihatag ang atong greatest treasure? Hello, imagine na lang, no? Ngani imong anak, usar kabuk ni imong anak. Ikahuman kuhaon, ako ning ihalad dito sa kuan. Patyon ko ni imong anak. Ihalad ko ni kay para maluwas tong mga adis-adis tayod, adis-adis sa yate. No kato mga mamaligyaay syabo. Ako ning i-offer imong anak. Makahimo ka? Hello. Ginoo ray makahimo. Why lying makahimo nining dakong gugma, mysterious love, only God can do that. Amen. Makaingon kita tungod sa iyang dakong gugma, He is worthy. Ang ayan siyang i-proclaim. Amen? Ang ayan siyang ipadayag, ang ayan siyang ipasigarbo, ang ayan siyang imantala, isulti, tatanan, nga maoy imong hisgutan, instead nga magachismis ka, ang imong hisgutan, ang kaayo sa amahan, ang gugma sa amahan. Amen? Ang gugma sa anak. Ikaduha. Next slide. Philippians 2, 6-8. Who being in a very nature God, Ginoo, no? Si Kristo is Ginoo, did not consider equality with God something to be used to His own advantage. Pwede magud siya nga magpaka-Diyos. Pwede magud siya nga dili mo biya sa iyang trono sa langit. Pwede magud nga ikaw dili ka niya pakamatyan. Di siya magpalansang para nimo. Diyos man siya. Apan tungod sa iyang dakong gugma mga igsoon, He made Himself nothing. Kanang wa gyud ba? Kaya na to na? Kanang wa gyud ta? Hello. Di ta mabuhi ana. Amen. Reklamador biya kay ta. Di pwedeng wa tay bahin na gyud ta. Amen.
He made himself nothing by taking the very nature of a servant. Nagpahimo siyang usa ka sulugoon. Being made in human likeness, Dios unta siya, apan iyang gisulob ang sapot sa usa ka tao. Pari-parihan na tagdagway ni Kristo. No iyag yung gi-take yun niya ba? No, ang nagpakatao yun siya. And being found in appearance as a man, he humbled himself by becoming obedient to death. Gipakamatyan ka sa Ginoo. Hello. Linga imong tapad. Angayan ka ng pakamatyan? Hello. Hunahuna ang imong kaugalingon. I-assess imong kaugalingon. Angayan ba kang pakamatyan ni Kristo? Angayan ba kang pakamatyan sa Dios nga labing gamhanan? Ug wala ta niya pakamati during the time nga pertin natong buutana. Gipakamatyan ta ni Kristo while we were still His enemies. Gipakamatyan ta ni Kristo mga igsoon while we were still His enemies. During that time nga imo siyang gisupak, nagpatsulabi ka sa imong gusto, wa ka nagpabuyag sa Ginoo, wa ka mustuman sa Ginoo, nagpadayon kag buhat sa imong kasalanan, that was the time nga gipakamatyan ka ni Lord. Hello. Sayon naman tanang magpakamatay taog kuan. Sayon na kinang pakamatay tagbuutan. Amen? Tong anak buutan kayo, bahala na. Ginahanglan og heart transplant, ako na i-offer ako na kay perting buutan na, pero perting balas lukuna. Hello. Perting balas lukuna sa imong anak. Ngayon juga, bahala ka diha. I-offer nimo imong kasing-kasing sa imong anak, magpakamatay ka sa imong anak perting balas lukuna. But Jesus, nahimo niya. Gahi kay no, 25 katuig na sig suyop wa gyud apan gipakamatyan ka ni Lord. Amen? Hello. Do you think worthy ba ang atong si Jesus Christ nga i-proclaim? Worthy ba siya nga ato siyang imantala, atong ipasigarbo? Hinay man kayo. Bitaw, worthy? Worthy? Worthy kayo ang Amahan, worthy si Kristo. And next slide, the Holy Spirit. Romans 15:30. This teaches us that the Holy Spirit has the capacity to love. He not only influences us to love, but He loves us even death on the cross. Ang Espiritu Santo is wala siya nagtudlo na to nga magkinabuhi ta diya sa gugma, siya mismo nahigugma na to even death on the cross. Matud pa sa mga theologians, the Holy Spirit partake on the suffering of Christ. The Father partake on the suffering of Christ because they are perfectly united. They are inseparable. The moment nga si Kristo gilansang sa krus, nag-antos ang Amahan. The moment nga nag-antos si Kristo sa krus, nag-antos ang Espiritu Santo. Ang atong Godhead nga mao'y labing gamhanan sa tanan, magmumugna sa tanan, gigikanan sa tanan, ilang gisubmit, ilang kaugalingon gatos pag-antos. Hello. Kita, sa kaha, makapitan ta, garbuso na siguro kay ta. Labo, nagmahimotang mayor. Hello. Mahimotang congressman, mahimotang senador, mahimotang presidente. Hindi gyud ta musugot nga mag-antos. Amen? Kamu kaha, musugot mo nga mag-antos? Hello. Mo na gitagaan ta wa gyud rason nga di ta mag-antos. Di ta mo accept on mga pag-antos nga gi-allow ni Lord stong kinabuhi. Amen? Karon, nakahibaw mo sa gugma sa Amahan, gugma sa Anak, gugma sa Espiritu Santo. Do you think they are worthy? Angayan ba siya nga misyonon nga ipasigarbo sa tanan? Hello. Angayan dili. Angayan oy, tong pakpakan ang Ginoo. Mo na sa pagmisyon, karon mga igsoon, before ta mo proceed, no? Wala pa ko'y time. Ato sang piyungan atong mata, no? Piyong sa ta, no? Before tang proceed, kaya maragi kutasan na mo. Nya ako sad gikutasan sad ko. Okay. Naminom sa di kong tubig. Sige, piyong nga inyong mga mata. Imagine nga gatubang mong Kristo.
Na imagine na lang na si Lord no nasa krus. No ako ning ipangutana ninyo, no tubanga lang sa inyong kaugalingon ay na lang ninyong i-recite. Una is duha ni kapangutana, naisip ba nato ang bili sa maong gugma sa Dios? So ikaduha nga pangutana mga igsuon, sa unsang paagi nato gipakita ang kabililhon sa gugma sa Dios? Tanawa lang ang ato ang kaugalingon sa unsa mang paagi ha. Kay bawat ang grabe kay gugma sa Dios. Sa unsa mang paagi ha napakita nato ang kabililhon sa gugma sa Dios. Ato ba siyang gihigugma pod? Ato bang gipasaylo ang atong mga kaaway? Nitabang bata sa mga nanginahanglan? Nibiya bata sa atong bisyo? Nagtinarong bata sa atong trabaho? Nahimo batang maayong ginikanan? Gigugma ba nato ang atong pamilya? Sa unsang paagiha imong gipakita ang kabililhon sa gugma sa Dios? Kasaligan ba ta? Naningkamot ba ta pagtuon sa iyahang pulong? Nigahin ba ta og panahon aron mudayeg musimba niya? So praise the Lord, no? I-continue na lang ang inyong pagpamalandong unya, no? Pwede na to bukhon atong mga mata. I-continue na lang. Tataw kaayo ang gugmas Ginoo mga igsoon. Mao na. Giisip ba natong bililhon? Ya unsa may atong himuong lakang aron pagpalo sa gugmas Ginoo? So mao na, no? Sa atong pagpadayon ta, no? Hapit na ta, duol-duol na gyud ta. 30 minutes na lang. Abot madara siguro 30 minutos. No naghisgot ta ganiha og pagtuo. Pagtuo mao mo gyud ato ang kanang atong kahimanan sa pagsunod ni Kristo. And para mahimutang mabungahon kinahanglan nga lapad lang atong pagtuo. Dako ang atong pagtuo. And then mao na atong ipalapdan, atong sabton ba og maayo kay usahay di man gud nato dili ta ka kuan na atong pagtuo sa Ginoo murag ato gatuo ta nga tuo nga nituo ko. Unsa man gyud ning pagtuo? Unsa man ning lapad nga pagtuo? So atong gamiton mga igsoon kaning word nga wide. Unsa man ang lapad nga pagtuo? Next slide. Una, no? Unsa first nga letter sa wide? W. Ang lapad kuno nga pagtuo is whole. Tibuok. Linga imong tapad inaigsoon. Linga imong tapad inaigsoon.
Lapad ba ang imong pagtuo? At tibuok ba imong pagtuo? Nganong ni-demand man si Lord og tibuok? Kaya nga naman, kung tagaan niyo ang kaaway, even an inch, Lord, inch of your life, tagaan niyo kaaway ba? He will take the whole hectare of your life. Muna nga maningkamot gyud ta nga tibuok atong pagtuo. Ang himuon sa kaaway, hinahinayon tag-encroach sa atong kinabuhi, hinahinayon tag-encroach aron ultimately maiya ta, maangko niya ang atong kinatibukan. Apan kung tibuok ang imong pagtuo, wa gyud chance nga makasud ang kaaway. Amen? Mo na gusto ni Lord nga pagtuo nga atong mabatunan nga pagtuo. Unsa man paagi mo encroach ang kaaway karon in the culture of death, ang kaaway musod diha sa banay on the aspect of divorce. Hello. Daghan na ba kayong Katoliko nga pro-divorce? Sugot na lang biyaan, di man may magkasinabot. Di gusto mo antos. Saon man, unfaithful man. Nangita maglaing, biyaan ako. Ikaw di ka unfaithful sa Ginoo. Apan wa makabiyain ni Lord. Hello. Mo na tibuok, i-encroach ta, diya, hinay-hinay. Euthanasia, no, sa guwa abroad, no, ang mga tiguwang, di na sila mo alagad og tiguwang. Gihimo nila nga rason nga dili na kinahanglang mag-anto si nanay, di na kinahanglang mag-anto si tatay. Ato na laning injeksyonan para mo pahulay na nga dayon. And this culture is starting to encroach Christianity. Euthanasia. Hinahinay yung encroach. Ultimately, mo ni mga dinagkong butang, musulod ang kaaway, gusto siyang angkunon aron dili na mahimong tibuok ang imong pagtuo. On the aspect of abortion, karon hinahinay na po nag-encroach. Paitra ba kaning abortion, no? Kaya nga naman ang tao gud nga imong gilauman, imong gisaligi kinsa may atong lauman. Ato yung inahan. Mauro gid atong lauman, mauro gid atong kasaligan. Muna ilaw gud na siya ng tahanan ang inahan. But by the culture of death, culture of abortion, ang inahan mismo mo patay sa iyang kaugalingong anak. Dakpan jud kas kaaway. Tibuok gyud ka, dakpon jud kas kaaway. Na anan do magguilty na ka. Kapatay ko sa kaugalingong anak, amo kinahanglan maghikog na lang ko. Dili na mahol ang imong pagtuo. Mo ni gusto gustong himuon sa kaaway. Total depopulation, di na gustog anak. Ang akong tita sa Amerika, dati na siya sa Hawaii, ug wa maabot og 50, wa ka decide nga mga anak. Nung pagpanganak na noon, perte na ginong lisura, hapit na siya mamatay. Ngano man, culture of total depopulation, contraceptives, pills. Hello. Hinahinay og encroach, di gustong mag-antos. Hello. Pwede raman taog 7 days before, 7 days after. Ipa-abort. Tumar. Ang pait. Kaya nga naman na pag injectables. And injectables is also a form of abortion. Kaya nga naman, wa makakahibaw nga buntis na day ka. Nga buntis na day ka. Nga gipa-inject ka. So wa kakahibaw nga you are also a murderer of your own child. Wa kakahibaw. Yun anak ka, grabe ang kaaway. Kanang mga, kuan ba? Mga tactics, mga di ka kahibaw nga, iya nadakpan na day ka niya. Iya na day ka. Homosexual marriage. Bahay, laki sa lalaki. Ana mo encroach ang kaaway. Mo di man ta mo condemn anang bayot. Kaya nga naman, ang kanagong pagkabayot is di man guna siya kinaiyahan. Ang pagkabayot is binuhatan guna.
bisan pag mukiay pa kadiha, bisan pag perti pag yun mong babayiha o musulti, apan wa ka gabuhat og homosexual nga activity, wa makay gisupak sa Ginoo. Si Monsignor Fred ay kikimbik. Kung imong tanaw, imong paminaw, perting bayuta musulti. In Jesus' name. Pero perting gamhanana. Grabe kayo gahom. Dili na siya kung ano, bisan pag mukiay, bisan pag kanang, pero og maghimo na ka, makikhilawas na ka sa lalaki, sa babae, imo nang gi-compromise ang pagkatibuok sa imong pagtuo. Amen? Sa unsa pa mang paagiha mo encroach ang kaaway kanan sa bisyo. Babae, inom. Hello? Kalipay ra ba kuno sa mga construction ra ba kuno? Inom jud na. Templo man ni atong lawas sa Ginoo. Unsay sad thing about inom karong panahon na? Unsay sad thing ba? Ang kanang numero 1, ang pag-inom is trigger of relapse sa mga adis-adis. Ako mga igsuon, 10 years ko sa akong pagka-addict, wa na ko biyai ang pag-inom. Sige kog inom. And kalibog ko, sige kog relapse. Relapse ko, balik na sa ko ni Lord. Relapse ko, balik sa ko sa Ginoo. And I come to realize nga ang hinungdan nga sige kog ka-relapse kay nga naman muinom ko. Nakita gyud nagitagaan kog wisdom ni Lord. Akong gihunahuna kung di ko muundag inom, di gyud ni maundang akong pagka-adis-adis. And tinuod gyud na mga igsoon. The moment nga naka-decide gyud ko di na gyud ko muinom, wa na ko ni relapse until now. Mo na bantayan nato labi na ang atong anak adis-adis. Okay ra man na ang pag-inom. You have to manage tan-awon nimo pangay wisdom sa Ginoo. Pero palabi lang ka, kilala lang ka. Inom og maayo, lami kayo pulutan pero isukar ra din nimo. Hello. Hinahinayon kag encroach. O mahinubraan na. Labi nag dili ber kay magdaginot tanduway mo giinom. Lata ang atay. Ingon din tayo ni kalata na sa atay, si Roses na kabubuton sa Ginoo. Thy will be done, Lord. Hello. Mauna, no? I-encroach ta sa kaaway. Mo na ato nang i-manage, no? Atong himuon, no nga. Actually malipay ra gyud kung wala inom pero ug naa gyud sa imong hunahuna nga mag-inom gyud ka, you have to overcome it. It's the enemy trying to destroy your whole faith. Ang imong tibuok nga pagtuo. Amen? Ma-manage. O di gyud madala, just drink with the right people. Diasod sa inyong balay. Ay nag-uban-uban kay basog kuhiton ka, ini kahuman, Brad, paluap ta. Kaya nga naman, di na mataganahang mo inom niya, yung kauban ni adis-adis, di maka-apil ka. Wa na Ginoong ka, malayo na ka sa Ginoo. Amen? Kung saan ang bisyo? Babay, inom, sugal. Nindutar ba ning sugal? No, anong hilabtan man kunin mo nga ako aman ning kwarta? Gikugihan man ako ni. Wa ma-impirno eh. Wa man ko mangawat. Kani akong gitigbak kay ako maning sweldo. Nag-overtime man ko kay para niya ako higayon, ako ipusta. Sakto dili. Hello. Di na maka-impirno? Asay di maka-impirno. Unsay sugos Ginoo? Higugmaa ang imuhang isigkataw. Unsa may drive sa sugal? Gugma ba? Gusto nimong pildiho ng imong isigkataw? Gusto nimong kulban o kaldiro imong isigkataw? Lipay kay ka, daog ka. Palit ka dito glitson manok, napo ka buok. Lipay ka nak, naon tanak, kay nga naman daog ko. 10 times derby, lipay kay ka. Pero katong imong napildi mga igsuon, gilarutan sa iyang asawa, sukmagay silang asawa, kaya nga naman, way panihapon kay nahurot o kapildi. Di maka-impirno? Ang sugal mga igsoon is a violation on the law of love. Amen? Labaw na ng mga online, nga waan na yung kay dag-anan. Kada kong ilad, ana. Kada mga scatter, i-manipulate, padagon kagamay, daghang kay nga purdo yan, oy. Mga milyonaryo pa.
Paganahan lang ka. Manipulated man na. Dali raman kay kang i-control, ana. Nakibaw na siya, gastudyo na sila sa kinayas tao. Kibaw na nga, pakatilaw ka, di nyo kamundang, mahigaam ka. Amen? Muna, maka-apekto na sa kinatibukan sa ato ang pagtuo. Amen? Kung sabi na, bisyo, babay, inom, sugal, yup-yup. Daghan pa kayo na. Hope na sa kamo diri naka-overcome na mo ng yup-yup. Yup-yup sigarilyo, yup-yup shabu. Grabe kayo na makadaot sa lawas. Na nikutin ko di na gyud matangtang. Na nabitaw ko'y kauban sa una. Grabe kay sigarilyo sus. Ang iya halaging baga kay wala ni na ospital siya ang gihimo kanang murag na makina nga magmutuslok para muguwa ang katong nikotin ba. Grabe kay gidaot nga mangita magita, no? Wa naman tay budget ana. Amen. Wa tay budget ana oy. Ang ato ang panginabuhian igo ra sa tong pagkaon sa tong pamilya and i-bless ta ni Lord. Di man ta i-bless sa Ginoo kung ang iyang blessing atong gamiton sa dili maayo. Amen. Sige, atong pakpakan si Lord mga igsoon. So, unsa klase nga pagtuo? Letter I. Inspired. Kinsa may nag-inspire sa imong kinabuhi? Hello. Pangutan na imong tapad. Pangutan na imong tapad. Kinsa may nag-inspire nimo, Brad? Sister. Kinsa may ga-inspire nimo? Kung nangato kanong kinabuhi, dili inspired by the Holy Spirit. Dili gyud ta mahimong mapuslanon, dili gyud ta mahimong malipayon sa tong kinabuhi. Amen? Di ta magmabungahon. Si Kristo, demanding kaya na si Kristo about bunga. Unsa may nahitabo atong kahoyng igira, mga igsoon, nga mamunga. Hello? Yes, gitagaan niya chance. Give me another year nga ako ning kuanon, ako ning atimanon. Pero after, sa gihatag nga chance, unsa may nahitabo? Putol, oy. Amen? And the Holy Spirit, maorag yun na siya, makahatag na tuog, tinud-anay nga bunga. Unsa may mga fruits of the Holy Spirit. Kung Espiritu Santo mo'y maghari sa tong kaugalingon, gugma, love, joy, peace, goodness, kindness, meekness, self-control, patience, faithfulness. Kung dili Espiritu Santo ang magmaneuver sa itong kinabuhi, kung wala na itong i-invoke ang Espiritu Santo, importante kayo na. Every day you should ask the Holy Spirit. A very simple song, mga igsoon, nga mo na among i-pray every day sa mong kinabuhi. And anytime nga maluya ka, come Holy Spirit, I need you. Come Holy Spirit, I pray. Come with your strength and your power. Come in your own special way. Very simple. Upon you are invoking the Holy Spirit, you are calling the Holy Spirit. Nga tagaan kag inspirasyon sa imuhang kinabuhi. Amen? Walay tinudanay nga kausaban kung dili ka gamhan sa Espiritu Santo. You don't need to be charismatic. Ngayon naman, ang charismatic, kuan lang yun, kanang nakasentro sa Espiritu Santo, but dili man ang Espiritu Santo para ras charismatic. You can invoke the Holy Spirit, bisag dili ka charismatic, call upon the Holy Spirit. Walay tinudanay nga kausaban. Kaya naman ang Espiritu Santo, He is the sanctifier. Siya mo'y magbabalaan. Kung why Espiritu Santo ang atong kinabuhi, di gyud ta mahitamong mabalaan ta. Padayon gyud ta sa atong pagpakasala, wa tay gahom nga makigbisog sa kaaway. Mo bitaw nang symbolized by water and fire. Kung gamay ra imong sa, hugasan kag tubig, saplikan lang ka, okay ra. Pero og di gani ka dako kay imong sa, lutoon gyud ka, pabukalan gyud ka aron malimpyo ka. Amen? Ang Espiritu Santo may naghatag na tuog. Katagbawan. Kung why Espiritu Santo, wa gyud tay katagbawan. Amen? Di ta makontento ko sa ka-TV, bisag daghan na kay TV, butari mo TV, di ka makontento. Abutay pag TV sa CR pa. Di ka makontento. Wa gyud ka tagbawan. Amen? Symbolized by water and fire. Bisag unsa pa nimo kabusog, lami kay kag sudan niya, why tubig? Hello.
Matagbaw ka? Perting lamian ni mong sudan. Why tubig? Di nyo ka matagbaw. Why kalayo? Sige kilaw. Sugod sa pagkabata ni mo, kao na kag kinilaw ang kuan. Wa kay tagbawan. Amen? Ang Espiritu Santo mo'y maghatag na tuog tinud-anay nga katagbawan sa tong kinabuhi. Munang hunaka na ni apit ni imong gi-invoke ang Espiritu Santo, matagbaw na ka eh. Tagbaw na kag usa ka tagay lang. Di matagbaw na ka sa mga kalibutanon nga butang. Wa na kay panahon ana di na ka malipay anang sigig lipay-lipay, inom-inom, lingaw-lingaw, jaming-jaming, laag-laag di na namo imong kalipay. Kung malipay mga ka, nagmisyon. Amen? Nagpadayag sa pulong sa Ginoo, perting bisiha sa community bitaw no, perting bisiha. Lunes, discipleship. Martes, prayer meeting. Miyerkules, prayer meeting. Thursday, practice Miss Choir. Biyernes, intercessory. Sabado, general prayer meeting. Domingo, outreach mitanan. Na mga tugbuhol, na mga tug kamutis, na atos mga prisuhan, BGMP. Wagi chance nga ang kaaway mo, musulod. Nya matagbaw man sad gihapon, tagbaw man gyud, malipay ang among kalipay baka ni malipay ka ba nga mga tao gani, madasig, makakita og paglaom diha ni Kristo. Nya mao na nay gusto ni Lord nga mao atong kalipay. Amen. Pakpakan to ang Ginoo mga igsoon. Di ta kalahutay kung walay Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo is the Paraclete. He is siya mo'y comforter. Kung na kay problema, niya way Espiritu Santo, unsa may mahitabo, hikog ka. Wa may mo comfort nimo. Apan kung naa ang balang Espiritu sa mong kinabuhi, na kay problema, easy ra kay ang kinabuhi. Ngano man, Espiritu Santo rin mo po, kung na ay kabalaka na, ay kabalaka gamay ra kay na ako'y giandam nga mas nindot pa ana. Na ako'y giandam nga solusyon anang problema nga imong gisagubang karon. Na makalaom yung ka. Kay Dios guna mo'y naghatag nimo og paglaom. Amen? Pagpaka na to ang Ginoo mga igsoon. Siya mo'y helper, no? Paraclete, siya mo'y helper sa itong kinabuhi. No? Naghama kay itong mga kalisdanan, nakay mga problema. He is the Paraclete. The Holy Spirit is the Paraclete. He is the helper. Ayaw ka, pagpanuko nga mutawag si Espiritu Santo, kung naakas kalisdanan, ay pagpanuko, Espiritu Santo, tabanga, intaw ko ani akong kahimtang karon na ospital ko, ako igbabayad. Mangita ron paagi ang Espiritu Santo ana nga mabayad because it is His role as a Paraclete. Goal kay ko, kay namatay akong anak, Espiritu Santo, hupaya in town. It is His role to comfort you. Tagaan kanyo, ay kahadlok ana oy. Wa ta ka kay bawang sudbuan ikaw na sad. Hello. Pakpakan na to ang Ginoo mga igsoon. Sunod, a faith that dwell in the presence of the Lord. Nga naning kamot nga, bisan asa na ang Ginoo. Hello. Ina ko na yung tapad mo rin naluya naman tani, no? Pero nindot gapon nga point of reflection. Dwell ba? Ibisag asa, Ginoo imong kuyog. Musuday kag hubo-hubo. Na ang Ginoo dito. Uy, Ginoo dito eh. Dili wa ka nagbuhat, dili wide ang imong pagtuo. Amen? So di kag tigbakayan, na di Ginoo dito. Anay Kristo dito, pero dili to Ginoo nga Kristo. Amen? That dwell. So sa mga pamaagi mo dwell si Lord sa tong kinabuhi, diha sa tong pagamain ang puon. Amen? Ampo gyud ta, buntag ampo, udto ampo, tanan ampo. Prayer is not a time spent. It is a way of life. Di na kinahanglan nga mopiyong ka, Lord. Katuog ra day ka. Meditate ka, Lord. Sleeping with the Lord. It's a way of life. Mapakong ka, praise the Lord, hallelujah. Nakailan ko, Lord, maadto ko, Lord, tabangi ko ani Lord. It's a way of life. Every time you invoke the Lord, imong gihimo nga mo take part siya sa imong kinabuhi. Amen? Bisag unsay imong buhaton. Lord, lami ni kang sukmagon, Lord. Tabangin taon ko ani Lord. Hindi juga ka sukmag ana. Ni Ginoo man imong gitawag. Amen? Hapit ako mo give up, Lord. Tabangi ko, Lord.
Di ka mo give up eh. Lipay bitaw ko, makauban na mo nga mga drug recovery. Lord, kupti ko Lord, kupti ko. Magpakupots Ginoo, kay nga naman di man diya kaya. Grabe man kay ang temptasyon. Diba na magyup-yup, ikaw na sa mga tubangan, nagsigig, sinuyupay. Pero yun, Lord, kupti ko, pero God is faithful. Gikuptan yun sila. Amen? Na mag-ampo ta. And prayer is the fuel of faith. Mao ni siya, gasolina sa atong pagtuo. Bisan pag unsa pata ka bag-o tag kuan karon gikan ta dire. Nya di na ta munda na tag-ampo or gikan ta appeal og Life in the Spirit seminar nya di na ta mo ampo. Wa na tay gasolina. Bisan pag unsa ka bag-o imong sakyanan, wa gyud gamit ana mga igsoon kung di na mo ampo. Kay wa na gasolina, makalahutay maghaka apan aberiya gyud ka kung mahuddan ka og gasolina, which is ang pag-ampo is a fuel of faith. Dwell in the presence of the Lord. Dagha kay opportunity as Katoliko, simba, dwell in the presence of the Lord. Rosario, dwell in the presence of God. Nobina, unsa tanan. No, dagha kay opportunity, charismatic renewal, Marian movement, dagha kay opportunity to dwell in the presence of the Lord. Whenever 2-3 gathered in my name, I will be in your midst. Assurance ni Lord, He is here with us karon. Naa siya, nagtanaw siya nato, nagtanaw siya sa itong mga facial expression, nakatawas Lord ay tara ay, katugtog na. Ana si Lord eh. Natanaw si Lord. Bitaw. 2 or 3 ragod niya kita kadaghan na to. And we have the angels here. You just open the eyes of faith. Na ay mga anghel. We have guardian angels with us. Yung usahay di na to tagdon. Tawag ka sa na imong anghel nga magbalantay. Kung na ay mga anghel na sa mga yawa, perting daghan na. No, matod pa sa usa ka kuan, matod pa sa usa ka visionary. If you will see the sky through a spectrum, di ka kakita sa panganod tungod sa kadaghag daotang espiritu. A third of the angels go giit sa adres kalibutan, perting daghana. Hindi na assurance gana sa simbahan. Way daotang espiritu na mas daghan na noon dito. Kanang sa buwangan wa na daotang espiritu na ako na maning ano ako pa maning bantayan diri adto ko dito sa mga tao nga kuan. Kadto ko dito sa duros na kay ako to ipang distract dito para di na to maminaw. Sabi ni Petsira oy. Ano na yun, no? Mao na ang kaaway. Daghang kay siya pamaagi nga dili na mo dwell in the presence. And lastly, hapit na gyud ta. 10:55, 5 minutes. Last mga igsoon, a faith that embrace. Mo embrace. Kung sa may unan tong i-embrace ang mga kalisdanan ato nang i-embrace. Hello. Ato bang i-embrace? Infidelity ato nang i-embrace. Ang bana nato nagbinuang atong i-embrace. Ang asawa nato nagbinuang atong i-embrace. Ang asawa nato nga nangutang niya, wa ka kibaw na ini, dako na kay utang eh. Karon pa ka kibaw, embrace. Embrace suffering. Ayog sikari. Ayog kita kay mong hatag man ta og paglaom kay we are missionary. Missionary of love gud ta. Amen? We always embrace sufferings. Daghang kayo dindot kay na mao ni makapalangit nato kanimo embrace ang mga sufferings. Ug na kay cancer karon, embrace your suffering. Ug imong anak na cancer, embrace that suffering. Pasalamati ang Ginoo because it's one way of taking part on the cross of Christ. Embrace our sufferings. Amen? Daghang kayo opposition, rejection, distrust, abuses. Daghang kayo abuses. Ang pait gani, reality on abuse. Naasot banay mismo, amahan gi-abuse ang iyong kagalingong anak. But the Lord tells us, ikiha na to atong amahan, embrace suffering. Hello, nakoy kauban, gi-rape sa iyang papa. Multiple, gi-rape. Appeal og renewal. Nakahibaw siya nga ang pagtuo di ay is a faith that embrace sufferings, embrace sinners. Giuli na iyang papa. Iyang gidang Monsignor Fred Kukimbik, iyang kipakumpisal. Papauli, padayon siya pagpangalagad. Sus kang iyang papa kay masakito naman. Wa gyud ni alima nga iyang mga igsuon
gidaot pa siya. Limahan na nimo, grape na nimo. But because ang lapad nga pagtuo embraces suffering, embraces sinners, iyang gialagaran ang iyang anak, ay ang iyang papa, hangtod nga namatay. Kaya? Hello? Isura na, Lord, oy. Ay na lang si Lord. Lord, isura ni Lord, eh. Sige lang nak. Salig lang nga, di kabiyaan. Na good. Amen? Kana na yung mga butang nga di na ito mahimo. Lord, di na ko ni mahimo, Lord. Sige na yun, balik na yun, wadyo ko'y kusog, wadyo ko'y gahom. Lord, tabangi ko ni Lord, be. Kung di ganin mo makuhaon, Lord, ako nalang kuhaan, Lord. Tubagon ka na. Amen? Embrace our families. Embrace atong pamilya. Mo na atong treasure. Amen? This kalibutan mo na atong treasure. Matod pa ni Mother Teresa of Calcutta, if you want to change the world, go home and love your family. Higugmaa ang imuhang pamilya. Mauray pamaagi sa pag-usab sa kalibutan. Ang kanang atong pamilya is our best mission partner. Amen? Ayaw paningkamot itong sige attend dito kanang kuan, kanang mga gibuhaton sa simbahan, gibuhaton sa community, gibiyaan nimo imong asawa, gibiyaan nimo imong anak. They are your best mission partner. Amen? Himuwa sila nga tipik o kabahin, lisod kay na. The most challenging part, mga igsoon, kanang pamilya. Ang community sa El Elyon, sa MUA, sa community sa El Elyon is, ni-start me growing through families. So, mao na nga, ang gihimo, ang among kanang mission gyud is unahon ginamog abot ang among pamilya. So mao na naghimo mig prayer meeting sa among balay didto. Bisag di mo tunga akong igsuon di mo to dugang tundugin ni tunga man. Ni attend ra man gyud nugyan akong makaliwat nga grabe kay tong mga atraso na mo kay mao toy nagpatay, mao toy hinungdan nga nagpatay sa akong tiyo sa una ni kauban ra gyud gihapon. No akong asawa prayer meeting sa siya didto. Naa sa prayer meeting ato sa ilaha. Na ilaha kay mga kuan, mga inchik man, mga sugarol, mga majungiro, na penetrate gihapon dito. Ay lang yung pagdali. Antos lang yun. Usa pa kay mo aten, padayon lang yun gihapon. Duha, tulo. And ultimately, hinay-hinay sa grasya sa Ginoo, makita gini mo nga, kamhanan ng Ginoo. Amen? Huwag yung mausik sa tanan. Pakpakan na to si Lord, mga igsoon. Embrace ang atong office mate, atong embrace. Usana sa atong misyon, no? Atong mga kauban. Instead nga, sige tag away, sige tag linibakay. Embrace. Amen? No, ang tinabangay ta. Dako kay tag bonus ana. Kaya nga naman, dako makikita. Kabaw ba mo sa hinungdan ng gamay rag production? Kaya nga naman, labi nagkanang naay mga kakulian ay naglalis-lalis, na nagsinahay, na nagdautay. Unsa man, ang productivity, ma-affected man na. Amen? Pero ang usa nag-embrace, sa usa nagdinasike, sige, kaya na to ni. Na, mo-triple, samot yun ka. Kalambo ang panginabuhian. Amen? Embrace our enemies. Ang atong mga kontra, ato ginang i-embrace. Kinahanglan watay kontra. Na akong papa sa una, buwa ba ko'y renewal, pating sukuan ako kay 3 years old, gibiyaan ko mismong papa. 3 years old, hantog ka, wak pagyapon mapakita. Hunahuna ako, magpakita gani ka, tagod-taguron giti ka. Adis-adis pa ko ato. Pakita lang yun, kay tagod-taguron ti ka. Grabe kay kong kasuko, pero pagkailan ako sa Ginoo, I was able to embrace. Bisag asa siya karon, every day, I prayed for him. Nga hinaot unta Lord, makarealize siya. Nga mo end up yun siya nga maimo gihapon, no, dili siya mapildi. Amen. Sige, atong piyungon na sa atong mata. Atong tan-awon ang ato ang pagtuo. Tibuok pa ba atong pagtuo? Ug dili na tibuok unsa may hinungdan. Ang pangayo sa grasya sa Ginoo kay siya rig makahatag og grasya nga mahimot ang magmadaugon sa pag-encroach sa kaaway sa kinabuhi.
Kung sa may hinungdan nga, wa na ko higugmaas kong asawa, masugwa na ko rimit-rimit, wala na ko siya taga-higayon. Sa may hinungdan nga, mga balaslukon kaya kong anak, wa ni mo nahatagan og panahon, wa ni mo magiyahi ang imong mga anak, pangayo sa Ginoo. Nung nabungkag ang imong pamilya, tanang aspect sa itong kinabuhi, ang kaaway gusto mo encroach. Who is inspiring you right now? Is it the Holy Spirit that's inspiring you? Kinsa may naghatag nimo kadasig nga mo trabaho, ang imo ra bang kaugalingong kusog, pangayua ang gahom sa Espiritu Santo, himua siya nga siya mo imong inspiration. Are you dwelling in the presence of God? Kumusta man imong pagkamainampuon? Nigahin pa ba ka og pag-ampo? Hinigmatan nimo, itawag pa ba nimong Ginoo? Ikaon nimo, nagpasalamat ba ka sa grasya nga naa sa imong lamisa? Nagmainampuon ba ka sa tanang panahon? Sa tanan, every moment sa imong kinabuhi? Sa panahon sa kalisod, may nampuon ba ka? Sa panahon sa kaabunda, nag-ampo ba ka? Bason baya og nakalimtan nimo ang Dios sa daghang kaayong grasya nga nibubo sa imong kinabuhi? Dwell in the presence of the Lord. Are you embracing your sufferings? Bason baya og imong i-blame ang Ginoo ngano na cancer ka? Baso gi-blame nimo ang Ginoo nganong gibugan kag asawa? Gi-blame nimo ang Ginoo nganong balaslukon kayo, bungkag imong pamilya? Learn to embrace. And the Lord who is faithful will make you whole. Himong tibuok. Embrace your family. Tagay sila og the best service. Before tamutabang sa uban, are you helping your family? Are you providing your family? Bason barkada ra mo imong gipakaog manok. Bason barkada ra mo imong gipainom og Red Horse. Apan wa nimo palitig bugas sa imong pamilya. Wa nimo paliti og pagkaon ng imong pamilya. Embrace your family. They are your best mission partner. Nakapasaylo ba ka sa mga nakasala nimo? Or hangtod karon naghuna-huna pa kag baws? Bantay lang ka. Naray panahon nga makabaws ko nimo. Basug mao pa ni naghari sa mong kasing-kasing karon. Embrace your enemies. Amo lang itong amahan. Salamat kay Lord karong higayuna, Lord. Amo na sinati ang imong presensya. Amo na sinati ang imong giya. Amo na sinati ang imong pagkamatinud-anon. Amo na sinati ang imong gahom. And Lord, amo isubmit kanimo ang tanan, Lord God. We submit to you, Lord. Give us the grace nga ang among objective in this short recollection among mahimo, Lord God. Nga mahimo kaming active proclaimers and doers of the gospel of love. Tanang himaya, pagpasidungog amahan, amo ibalik diha kanimo. Sa ngalan sa imong bugtong na anak na si Jesus uban sa Espiritu Santo, Dios na usahang tud sa kahangturan. Tanan mo singgit, Amen! Amen! Sa samahan sa anak sa Espiritu Santo, Amen.